Mga pinangga. Pa-heart pa-share na lang mga kahigalaan, mga kaigsuunan, mga pinangga kay no, matakay balo. Modaog ta karong alas 9, di ba? At least daghan makakita. Mga pinangga wa ta kahibalo kini akong ihatag karon mo gawas. Wa ta kahibalo nga madato mo kalitrong gabi una, di ba? No? Wata kay balo mga pinangga, basin buinas ninyo karong orasa, makadaog mo mga higala, no? So, ana ra gud, simple ra gud. Kuan ra ba? Agad-agad lang tas panahon kay ang panahon magi magbuot mga pinangga. So, ana ra? Maora na mga pinangga. Sa mga nagdali diha, pwede ra mo muna. Wala hirami. Okay mga pinangga, no? Ta kay balo. Daog ta karong alas 9, no? Mga pinangga, wata kay balo. Buinas ron ninyong alas 9, no? So, ana ra gud na mga pinangga. So, pa-share lang mga kaigalaan, mga kaigsuunan, mga pinangga kay basin di makadaog ta niya daghan makakita, no? Malipay sa baya ta daghan makadaog, di ba? Pero mo lagi di gini sigurado. Okay? So mo ra na